Maya, iso Maya. Yan. Pahit sa isa. Walang hoy, pahit. Ini bangguro ning balanghoy kay para mo ni mukati sa pulot niya. Latara o gamit yo may hindi bangguran. Yan, ang bangguran improvise ba? Improvise na mo gid. So karon nami diri sa bukid kay manguha mi og kapulot. Ang kapulot mo na siyang murag dagta sa punuan para kuha og maya. Ang balanghoy magsilbi to siyang sponge para suyupon tong kapulot or dagta sa kahoy. Yati yo, lumida na ko dito kay way ulan. Saya punuan bay. Saya punuan. Tipulo. Mana tongkuan? Mana yung kuan og kapulot? Tipulo tawag ani dako kayo. Tipulo man sa mua. Ambot sa ni sinyo. Marang. Sayang yung tagok ko. Mga tagok. Mita naman yung balanghoy para madikit. Wala yung suyok ang Ito, kaya masulog yung langoy.
Sinso ko tong luwi ting dirigaw. Siwin din, pagtabang. Ikaw, ganihara na sigbang gid ya, wa gid. Complete plan. Siyo pun ramai kesukaan. Kulot na. Wala siya, dagan na siya kunod. Basta mo inat lagi ng balanghoy. Dagan na siya kunod. Ngayon naman din ako mas go. Tanda yun. Matibutag yung tasa ang bigway. Gagaw. Mga bibig ng balanghoy. Ini na ako anak ba yung itlog luwi kadag ko. Laging gyapon. Lagi yung gabo ko lang dali mo. Tapi gamay ba ito itong lagi-on ano ito kadang. Ako magiging sa tagtigbas. Pas-pas ang ano. Koreano yung sabal pre. Buat dulu. Ipon daw. Ada ko oy. Yapan. Tara munot ka ta. Bye. Munot ka na. Ay kana gaw, pwede na ni may anak dito mo sumayahan gaw. Kamu pilit. Hindi ka mo inom isang pa. Pilit Si Moron. Pilit ng mayana. So manami kuha og kapulot. So balik ta dito sa tuwa sa ubos. Then dito na to limpyuhan ang kapulot. Kay gasan pa man to. Ano yung pulot ang nakuha. Ano ni siya hugasan. Ano siya may butang dito. Pilit maya nito eh. Okay, sakto ng init. Good morning. Kuha migmaya ron. Amulot migmaya. Na dito sa ating init gani maligo mo ng maya og may liguanan maya dito sa mga tamong tangag pulot nga sa mig sanga sa kape. May batugan. May kape. Mo ni batugan na. May butangan og pulot. Ang batong maya. Dikit naman sila da. May pulot na mo. Na. Pilit kaya na. Ano yung pag-out pulot?
Nangabot na manggukod. Maging yung sanga ko. Ha? Maging sanga. Maging sanga ko. Pero ko kamoy. Mantap. Mantap mo. Kasi may edit sa may gumawa ng medyo. Lang mo ya. Normal galigog. Yate. Sorry ba? Ay lagigda. Ay lagigda. Ya. Pagoro ito galigog pa da. Enggak ngani, kaya paggamay. Pisa pa na kaya sobra na ko eh. Adiran tayo sana dito tayo. So, amo nang giset ang trap dito. Nang ulat na lang minute, patong na maya. Pag patong na maya mo itong katon. Baon, para matagap pa magudya pag imo pasagdan. Ako. Buat mana? Ako. Bisa. Kisimhot ng pulot ni Rex. Gilid. Oh, sa skilid oh. Kan kisila dra. Agi ra sa pulot ni Rex. Bali na ko na pre. Skillet pre. Pura. Tulo na. Patay na apat. Kurang pilit na ulo. Paano pre? Ibalan ko pre. Pa pre. Pilit pa mo. Di ba ya? Patroy. Pat. Bang balibo pre. Pasok sa ngano. Tungod mo god. Ana ko na koy hawana gud koy. Kanang unsa ba kanang tamaka lang hawani. Ayun na dara ah. Kanira dere oh kanina kilid hawani. Nalaw mo gani ba? Dili lagi. Agi alang, agi ba isa ka tadlasan ba? Anong to tingog ako. Dugukon lagi na sa tingog li. Muduol sila. Dugukon eh. Am tabang. Saba. Saba. Sige lang na napako da pre, hara na pre. Kang napako. Kuy, ana ko ba tadlasan ang kilid ko. Kana lang kilid ana abagi ah. Naon? O agi lang. Law kon mo gani bang kon. Sige, bulit lang ang sagot. Tidak mo sila manapok. Napako pre. Tidak ra na napako pre. Iyo. Ya. Ya.